DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan, mga miga-migo, musta na ang mga buhay-buhay nato diha? Ay, okay kaayo. Kay, aniya na usab ang ato ang programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Tumar sa EXL Makabuhay Plus Capsule, duha ka kapsula matag adlaw. Makapabasko kini sa panlawas, makapalami og katog, makapagana og kaon, makahimsog, makaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi og lawas nga layo sa balatian. EXL Makabuhay Capsule, halal certified and FDA approved. Kini si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. By the way, mga friends, hisgutan nato karon ang bahin sa mayana nga tanom, isip halamang gamot. I know, daghan ang nakailan ni ini, ilabi na sa mga plantitas ug plantitos ng leksyon o klase-klaseng variety ni ini, di ba? Ang dahon, maoy nagdala og pangdani nga color nga makalipay sa mata sa mga makakita ni ini. Gawas pa, ang mayana adunay daghang mga benepisyo sa panlawas tungod sa mga mahinungdanong oil ug antioxidant ni ini. Mga katigulangan, kahinumduman, ilang pamaagi sa paggamit sa mayana isip tambal, ang dahon ginadukduk ni nila og ihampol sa mga samad, bunog, labhag, panghupong, panghubag, mamahimosab nga halubon sa kalayo. Ang kining dahon niya og ihampol sa external nga parte sa lawas. Ang dahon mamahimo-usab nga pabukalan o ipainom sa mga adunay problema sa internal nga parte sa lawas nga makahatag alibyo sa pipila ka mga sakit sama sa ulcer, sa mga seryosong gibati sama sa diabetes ug almoranas. Subay sa siyensya, ang mayana na pamatud-an nga makatabang sa pagtambal sa ulcer sa panit, mga samad, makapaubos pa kini sa kainit sa lawas gumikan sa kalintura. Pagtambal o paglikay sa mga sintomas sa pag-ubos, ayos alang kini sa panrigla, sa ubo, tambal sa diabetes, sakit sa tutulan og sakit sa kasing-kasing, tambal sa pagpamula sa mata, panuhot og ubo. Maayo usab kini alang sa paglimpyo sa dugo sa last day sa regla. Ginagamit nga drops sa paghubag sa dalunggan, tambal sa dyspepsia, glaucoma, mga natural nga antihistamine, tambal sa sakit sa ulo, hypertension, almoranas, labhag, hubag para sa hypothyroidism nga usa-usab sa atong pagasayron sa atong pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, perti kami miserable ang kabuhi ko. Sobra, isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag nagatabon sa akon nga ulo. Tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko. Nga sobra, wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang ka kutsara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi, nagpray ako sa Ginoo, nga siling ko, Lord, tagay ako sa kaalam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa to nga time, pamilin-bilin na ako sa akong mga anak na magsiling ang akong nga panganay. Mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang. Kung maglakat ako, gabalang-balang ako. Tungod, luya ang akong nga lawas sa wala kaon. Kag ang akong nga tiyan, lupyak na gini kayo. One time, maghigda ako. Ikapon kong akong nga tiyan. Daw mahikapan ko na ang akong nga tinai tungod sa kanipis. One time, pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tao nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian nga akong nga mga dalunggan nga pamatian
nabataan ko sa XL Makabuhay dito kog nabatian kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira sa radio nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inomon ko XL. Bisan hindi ko katusngaw, ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang XL kay akon pagainomon. Gitake ko 3 times a day 2 capsule. Nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas, nakatulog na ako. Ginaawhag ko gamo, may sakit man kamo o wala, mag-take kamo XL Makabuhay para masustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system. Nagapasalamat ako tungod akon nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon kunig gabitay ini. Puro subong o himsog na ang akon nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginaayo niya paagi sa XL Makabuhay. Madamog nga salamat sa XL Makabuhay. Ginabalik ko sa Dios ang tanan, dungog himaya pagpasalamat sa XL Makabuhay. Mabuhay ang XL Makabuhay. To God be all the glory. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Padayon kamong naminaw sa atong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Palig-una ang imong immune system, pinaagi sa pagtumar og EXL Makabuhay Plus Capsule. Doon kini vitamin C, usa sa mga biggest immune boosters of all time ug naapoy vitamins B1, B6 ug B12 nga motabang sa pagsuporta sa biochemical reactions sa immune system. Ang EXL Makabuhay Plus gamausab sa 100% natural ingredients. Well, hisgutan nato karon ang bahin sa hypothyroidism. Unsa man ni siya? Ug unsa hinungdan nga magkasakit man og ani? Well, sumala sa mga eksperto ang hypothyroidism, usa sa mga kondisyong grabing nakaapekto sa thyroid gland ug masinati kini kung ubos o dili paigo sa mga gikinahanglan sa lawas ang produksyon sa mga thyroid hormones sa thyroid gland nga moresulta sa abnormal nga proseso sa metabolismo sa lawas. Hinungdan nga makasinati sa mong kondisyon mao ang Hashimoto's thyroiditis, din manghubag ang thyroid gland nga naa sa tutunlan. Ang Hashimoto's thyroidism mao ang usa ka autoimmune nga kondisyon. Di ang mga antibody mo atake og mudaot sa thyroid gland. Ang ubang hinungdan mao ang pagpailam sa radiation therapy sa liog ug ulo, kanang radioactive iodine treatment. Ug ubang klase sa tambal, pagpaopera sa thyroid, kakulangon sa iodine diha sa mga ginakaon. Kanang pagbuntis, daan ang ana ay problema sa thyroid sukad pagkabata, pagkadaot sa pituitary gland, pagkadaot sa hypothalamus, sagad sa mga sintomas sa mga kondisyon, ang pagkahapo, mamugnaw, manakit ang kaunuran o kabukugan, o mamahimong maalibyuhan kini, pinagi sa pag-inom sa tubig nga gigamit sa pagpabukal sa dahon sa mayana. O ang regular nga pagpa-check up sa inyong doktor aron malikayan ang mga grabing epekto niini. Apan, mamahimong usab nga maibanan o malikayan ang grabing epekto sa hypothyroidism pinaagi sa pagkonsumo sa mga mosunod nga pagkaon. Kaning mga cruciferous nga mga gulay sama sa cauliflower, kale o repolyo. Iodine nga makuha gikan sa mga halamang dagat ug mga supplements sama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kaya ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, dunay mga klase-klaseng halamang gamot ug bitamina. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier. Gila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural nga pain reliever. So para sa mga dugang kasayuran ug impormasyon ug mga pangutanan ninyo bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwedeng kontakon o i-text ang numerong 0907-968-0085 o 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og syempre, una ta magbulag-bulag usa ka bulawanong pulong atong hinumduman. Kinutlo gikan sa unang sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Tesalonica, kapitulo 3, bersikulo 12. Og ang Ginoo magpatubo kaninyo ug magpadagaya diha sa gugma ngadto sa usag-usa ug ngadto sa tanang mga tao, bisan ingon sa among gibuhat
nganha kaninyo. Remember, dili kompleto ang ato ang adlaw ug kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta sa kanunay. Ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil. Muling tumingin.